Maayong gabi eh. Kinsa ninyo dinhi ang nakaabot yun, naka-perfect o siyam kagabi sa o siyam kaadlaw sa nobinaryo ta sa kamot. Uy. Sana tulo man kabuok. Kinsa dinhi ang first time pa nitambong og nobinaryo ta sa kamot. Mga buangon mo. Maniwas lang ba? Mga igsoon, ang pagnobina o usa ka santo o nobina ta, debosyon sa mahal nga birhen or sa Santo Niño or bisan unsang debosyon nga atong pistahan, ang pasabot ana nangandoy ta nga matakdan sa ilang pagkabalaan. Gusto ba mong mabalaan sama ni San Carlos Borromeo? Kinsay gusto nga mabalaan, tas ang kamot. Anong di man mong patas? Kinsay gusto nga maimpirno, tas ang kamot. Ako, produkto ko sa San Carlos Seminary College sa Cebu, sa akong philosophy. Nisulod ko dito, 31 years old na ko, niya tulo ka tuig, 31, 32, 33. Ni-graduate ko nahuman ko sa philosophy. Ya, ang amo sa dihang Seminaryo Mayor de San Carlos. So, mao nang suod kaayo namo ang kaning kinabuhi ni San Carlos Borromeo. Pero nabalhin ko sa akong theological studies dito na sa Santo Tomas sa Manila Central Seminary. Diin dito may nagka-classmate ni Monsignor Erwin Magnanaw. Buhi pa ba siya ron? Waman ko kita, so kan pag-abot ako diri. Pag graduate na mo, 1995, 1998, nagka-classmate mi dito sa UST. Pag 2001, nahuman mi sa among theological studies, 3 years. Murag na-ordain dayon siya. Siya mo'y unang na-ordain sa among batch. Karon, usa na sa mga sinaligan din sa diocese din sa Carlos, no? Kana ra bang mga sinaligan, dali ra nang tapos. Karong adlaw, amo sang gilubong, among usa ka banggiitan nga professor sa philosophy diha sa Cebu. O usa ka sinaligan gyud kaayo sa Archdiocese isip Lordong period. Ora maghinay kay tingog. Ngita tag. Kani bang inyong microphone galagot gyud ni pare, no? Or ang inyo bakang technician mo'y galagot pare. Sige, kalagutin ninyong pare, di ba? Maimpierno gyud mo. Among gilubong karong adlaw, may rest in peace si Monsignor Adelito Abilia. Kuan daghan ming mga pari nga naagi ani niya, grabe sa dangyang dedication. Produkto gyapon ni siya ni San Carlos Borromeo pinaagi sa among seminaryo. Si San Carlos Borromeo matud pas introduction, usa gid siya kamalig-on nga modelo sa pagnindot sa simbahan, labi na gyud sa pagreporma sa kinabuhi sa mga pari. Atong iyang panahon, mga middle of 15th century, mautong panahon na nga kusog kayo ang protestante. So sa iyang kabright, sa iyang kadato, sa iyang pagka-influential, wa niya gamitas pagpagarbo sa pagpangwarta, kung dili gigamit niya pagsaksi, pagpatinaw sa atong pagtuo. Iyang gireforma ang mga kaparian, pinaagis pagtukod, og mga seminaryo adto dito umulon ang mga pari. Muna ang mga pari nato karon pulos na gyud buotan. Anong mura mamog kaduda? Nagkinahanglan na sa tag reforma. Mga 15th centuries na buotan ng mga pari. Karon kinilabay naman mga 500 years naman kapin mo nang hinahinay na sad may ka. Ayawan on.
Ginoo-ginoo, panagsa, yawa-yawa, panagsa, sa masakpan lang. O kanang maong paningkamot ni San Carlos Borromeo, gipadayo na dinhi sa mga dioceses, labi na dinhi sa inyo sa San Carlos. Mao na naamoy gitukod nga seminaryo karon, giingnan ko nga wa pa jud kuno nahuman. Ang pasabot ana, wa mo kauyon. Nakauyon mo nga naamoy seminaryo nga gitukod nga nindot o wa? Kinsay nakauyon, taas ang kamot. Ang di mo pataas, ditsos impierno. Sige na. Anak ko dumulon diha ang mga seminarista. Aron inikapari, maliwat yun sa Ginoo. Kaya gipaningkamutan ni San Carlos Borromeo nga makita ang Ginoo diha sa naong sa mga pari. Tanawa ko nuning gawali karon. Unsa inyong makita? Si Father Siano o si Kristo? Kamu sige ra ba mo picture dia pagkarin ako diri? Basig Father Siano ra inyong gipicturean. Pag abot ako dito ganiha, dugog dayon ni mga sakristan, mga buutan kay naong ba kay tagas kay gisulob, hay man to? Asa nakaturon ga yawa-yawa, tara dito layo. Pader, picture pader. Unsa kay ilang nakita? Si Father Siano baka o ang Ginoo nga girepresentahan ni ining buangon nga pare. Ana, dito pinicturay, ngadto taas, siging pinicturay, pag naog sa nako wala picture, ug wa pa gid alihi aning atong mga bantay kaning nagsuloban ning hilo. Pamina ko di ko kaabot diri, wa na. Namatay nako. Pero okay lang, kaya usahay sa nang mulayog nga magpa-picture. Gwapa man sa ada. Ako, igdool yung kani. Mudool gani katong paparihar sa nakugnaw, nako puol sa dani. Ay, dili sa day. Ako sang nakita sa nagpa-picture, nako kani sila, kay nagpa-picture, dili tungod kay celebrity ko nga artista, or unsa diya, politician, tungod kay pari ko, praise the Lord. Oh, di ba? Kanindot nga magpa-picture mo sa kapari, nakakita mo Ginoo, natandog mo sa Ginoo, dili ko takos ni ana. Ang Ginoo nga nagsugo nako pagwali, maoy nitandog ninyo ang Espiritu Santo. Muna kanang tanan nga ganahan magpa-picture nako, pwede na mong malangit. Sa ato pa, pwede na mo mamatay. Ana na siya. Nga naman, matod pa sa atong tubag sa Salmo. Ninduta ra ba mo kanta atong, kisa ito ba kanta Salmo? Ikaw to, Esther? Kaning gamay? Hinaot po ta, nga dugay pa na siyang mamatay, no? Kay nindot kay siyang tingog. Unsa ganito'y wording sa to? Unsa to atong tubag sa Salmo? Pasadyaa ang kasing-kasing nga nangita sa Ginoo. Pasadyaa ang kasing-kasing nga nangita sa Ginoo. Mga igsoon, kung mangita kag kwarta, di jud ka sadya, mas stress ka. Tanan nga nangitag kwarta, ang nao nga na stress gyud. Kamong sigig pangitag kwarta, luya kay mugnaw. Isog pagyud kaayong uban. Labi na ginang nagpa 5-6. Idig paningil ana, luos lang nagkusmod ang naong. Kay nangita magkwarta. Muna ay gyud mo pangitag kwarta, pangita mo Ginoo. Ikaduha, kanang mangita og dungog, kana bang mahimo jud ka ba nga sana center of attraction, kanang tagdon gyud ka, kanang i-value gyud ka, na mahiubos ka, daghan na kay naghiko gana. Kay wa tagda mga KSP na ay daghang nagdepresyon kay wa nagini-like sa ilang gipost sa Facebook o sa YouTube.
Sila nalay unay-unay og like-like. Nya, nahiubo sila, hanto na lang, naghikop. Muna ayaw mo pangita og dungog, honor. Unsa may pangitaon? Ginoo. Kanang nangita og mahimo gid siyang gwapo or gwapa, nangita og beauty, kana mas stressad mo anak. Tanawan ang nagsigig pa colors buhok. Mga insecure na kay na sila karon. Kanang sigig pangiskis anang kilay. Hapit na di kagawas sa balay, diretso-diretso. Daghan kay na sila check-uponon. Kay mga insecure kay na sila. Kanang kasigig nus-nus, paputis na. Oh, wa na insecure na. Kanang siging papuwa-puwa sa kuan. Dinhe, oh, mga insecure. Tanawan ninyong mga madre. Ambot niya ba'y madre ro dinhe. Nga wa gina sila'y arte-arte. Peaceful kay na sila. Oh, kay secured naman sila sa pare. Nga, kanabang nganong, unsa man mo, di mo motoo nga kami may partner in preaching the good news. Hibaw na sila nga, hindi sila nag-iisa. Andito kami. Ang mga karamay nila. Di ba? Kami raman sa magramay-ramay. Bitaw ka ng mga tao nga nangita Ginoo, mauna sila yung mga peaceful, happy, contented, and secured. Kinsa din ang kontento kay siyang naong. Tas ang kamot. Kanang wa gigiusab siyang naong. Tanawa. Anawa ng mga way giusab. Yano kay na silang mulakaw, di na sila daghag kayong mga check-up. Nya, ighuman na nila kaon, igura na sila manglimugmog, mana. Ang kanang uban, igumagkaon, so siya, hala, nos, ana dire. Sige, kapoy. Ona, kamong nagsigig pa, usab-usab na inyong buhok, kanang inyong mga naong, hunungan na. Ang inyong budget, ana, ihog din sa simbahan para budget sa seminaryo. Kana, siguro gid mong malangit. Nya, inigbarog na sa inyong seminaryo, nakaproduce na mong nindot kay mga pare, nya lagom kay kagwait. Moingon dayon ka, nakapatukod ko anang seminaryo, gisakripisyo nako ang akong bisyo. Oh, di ba? Anindot ana? Nya, mamatay dayon ka. Kadto dayon sila mo'y mumisa nimo. Oh, misahan ka to. Pero na, ditso nakaslangit. Di ba? Ora mamugwa malipay. Ikaduha. Ayaw mo pangita og lami aning kalibutana. Kay kanang nangitag lami, pirmi ginang ma-disappointed. Pangita mo Ginoo. Medyo way lami, pero makatagbaw. Kanang lami nga imong gipangita dinis kalibutan, usahay makapahimo na nimong masulubon. Kamong mga bana, unsa inyong gipangita, lami o way lami? Tanawan ng bana nga nangitag lami, di na gina mo tan-aw sa asawa. Adto na magsigig tan-aw sa TikTok, ana na magsigig tan-aw sa silingan. Pero kanang mga banang Diyos noon nga kontento kay kinabuhi, anha ra gid na mututok sa asawa. Oh, bisag luod na kay gnaong iya ginang tutukan. Nganong iya mang tutukan, moingon din siya, anhigyod ko makakitag Ginoo. Ana. Wa gid ay lami ang Ginoo. Ana sila. Pero kay wa may lami, ako ning tutukan kay niingon man ang Ginoo, take up your cross. Amo na, gakson din kag maayos imong bana. Nya moingon din ka, ngano man kadong kanus-atan na tiguang karon pa man ka naglambing-lambing og maayo. Nya moingon din imong bana para langit na ni day. Para langit. Ora siya. Ana kamo sa mga asawa, kana sa mga asawang nangitag Ginoo, wa mangitag lami, wa mangitag komportable, sweet sa kinas ilang bana. Bisag lami na kaing patyon. Sweet kay na sila. Oh,
O na nga, di gina sila magwakli-wakli, di na sabihin ko nga, sasol di, huwag ka mauwag, huwag ka hilasik, tiguang na kita tanan. Di na sila, ana, inighika, panasbana, bao sa day naghika, bahalag mga lubo ang ipon, kumbati yun. Nga naman, maugod ni akong gipanaad sa Ginoo, sa kasakit o sa kalipay. Ana, wa na madyog kumalipay, anib, mauna ni ang kasakit, para langit, kasakit magkalipay. Dugay naman itong nawa ang kalipay kani, kasakit na sa di. Nga naman, tungod kay ang Ginoo imong gipangita, asa man nato pangitaon ng Ginoo. Matod pa sa Ginoo, diha sa atong ebanghelyo, pangitaa ang nawala. Kung mangita ka Ginoo, ayaw pangitaan ang dali kay makitaan, kanang mga sikat, mga celebrities, inana, wa na diyang Ginoo. Wa na aning misa karon. Kani, sige mamugtanaw YouTube. Wa na din hay man ang Ginoo, naas nawala. Kinsa man ang nawala, kanang mga tao nga gusto kita nga dili nato tagdon. Sama ang mga kawatan, mga tulisan, mga libakirog, libakira, kanang mga bagagnaw nga di gyud mobayad sa utang. Naasad ang mga tigpaningil og utang nga murag mahadlo ka magtan-aw sa naong murag yawa. Naana sa mga palahubog, mga sugarol, mga himabay, mga rapists, mga unsa pa na diha nga pati gyud kayo og mga binuhatan. In short, naana sa labing ubos, naana sa mga sinalikway. Tanawa tong ebanghelyo, si Kristo misagol sa mga makasasala. Nisagol sa mga makasasala. Matod pa niya, mianhi ko para sa mga makasasala. Nya duna gani makasasala nga mubalik sa Ginoo, dako gid ang kalipay sa langit. Nya kinsa tong nangita niining maong mga makasasala, mahimo sang malipayon, makasinati og kalipay nga langitnon. Kanang kalipay bang dili mohupas. Pananglitan, tistingi sampulan ta mo, kamong mga asawa, kung mangabit ang inyong bana, or mga bana, mangabit ang inyong asawa, tistingi, pangitaa. Pangitaa siya ba? Ikawa niya sa inyong balay, asa man siya? Hay man na siya? Ito ka siyang kabit. Di imong atuon. Unsa may imong buhaton igato aron mangaway, dili matod pa ni Kristo inikakaplag niya sa nawala nga karniyor, iya kining sapnayon. O igabot ibto sapnaya ang imong bana. Niya mangigi man ang kabit, sapnaya sa dang kabit. Pasabot higugmaa silang duha. Muadto kas balay sa kabit aron mahimong tighigugma nila. Di ba? Masawan? Kahimo mo ana dili. Mga yawanon mo. Ang ato magud kasuko dayon, kasuko. Ayaw adto ang imong bana or imong asawa, igabot nimo dito imong bana tuasod sa kwarto, paglingkod lang diri sa sala. Nya pagpalit daan og snacks kay kapuyon man na sila, inigawas ana may lanang naika snacks. Nya palitan nimo og juice nga kanawitang kuan kana ganing Four Seasons. Or Milo ba? Or energy drink ba? No? Igawa sa imong bana o sa iyang kabit dito sa kwarto, ikaw may makitaan dito sala nga smiling kayo, may ngodeng ka, gigoto mo? Di anay para snacks. Natanawa, di ba masyak na sila? Unsa may mahitabo? Ang imong bana o ang iyang kabit, makakitag Ginoo diha nimo. Makaingon sila, nganong ni amang ka? Ing na dayon, nagtuman lang ko sa sugo sa Ginoo, kay gihigugma man din ako akong bana, mo nang ako siyang gikuyugan dinhi. Nya kay ikaw, nahigugma sa gakas akong bana, iapil na ti karog higugma sa ngalan sa Ginoo. Maingon din na ng imong, dool din na imong bana nimo, ikaw day ba, giingnan ti kaayo pag samok-samok, tamparoson day ka. Sukarap din ka nga to. Ikasukarap na nimo, igo ra kang mulingi, mubangon, ya mo smile, maingon dayon ka, nag-ingon man ang Ginoo do nga, kung tamparoson imong pikas aping,
ipatamparos lang sang pikas. Di ba? Doolon day kas kabit, tamparoson kas pikas aping. Di ana, babad sa ka dito. Ikatuyok na nimo, igog yung naulian ka kay kita makag-adlaw og ganinipot, tuyok man palibot. Pagkaulian na nimong jutay, mo smile ra gyapon ka, moingon ra dayon kanila sakita ning inyong gibuhat oy. Pero this cannot change my love for you. Niya imong bana maglagot man sukmagon ka, igsukmag dayon diri, malubo dayon imong ipon. Nya imo dayon puniton imong ipon. Moingon dayon ka, ang akong ipon pwede nimong tangtangon sa akong baba, pero di ti katangtangon sa akong kasing-kasing. Tanawa, di ba moingon na imong bana o katuyang kabit, sana all. Manindog na tayo.